mga sir, nakita na po ta. For today's video, out chill vibes sa ta mga sir. Mag-outing-outing sa ta kay naka-day off man ta karon. So naday taan ning gitawag nila Turtle Island nga isla mga sir. So kuyugi ko karon kay atong explore ni nga isla. So syempre sit back and enjoy lang ta. Good morning mga sir, o ga-face mask sa takaron. Kay medyo init-init yun ang panahon. Og kuyog di akong family karon. O pasayload yun ko kay kaning vlog mga sir, medyo daghan gini siyang voice over kay pagkakusog sa hangin sa lugar. O tanawa na pagod na ni Sinuba. Og kaning panahon na mga sir, isulit yun akong panahon nga mag-enjoy may sa akong bata. Amo nang ako na dyan ang hagit og dula. May dulaan diri mga sir. Nagdulaan sa bata ang papa mo'y didula. Balik na lang yung mga sir kay lupat. Di gyud padulaon ning amahan no. So mao lagi na kay wa gyud ko kadalag battery mo na nga. Suroy-suroy sa laman ko sa isla din he. White Sand Beach. Mo na siya gitawag Turtle Island. Mga lakaw lang siya paingon dito ron mga sir. So mo na siya gitawag og Turtle Island mga sir. O nakita niyo dili gyud siya yung purma gyud siya turtle no. Pero nadyo ni siya reason nganong gitawag ni siya Turtle Island. Okay, atong tanawon ni siya kay nama gyud ni siya meaning karon ngano na siyang nahimong Turtle Island. So atangin ni siya sa atong video mga sir. Naday may gamay problema mga sir kay wadyon may kapalit og isda. Nag-casting sila kay wala lagi may isda. Wa man gud kapalit og isda dito sa lungsod. Nakalimot man pod. Akong papa dir bawal na guni siya mga karne-karne. So mo nang mamalit na lang isda na laman sila. Kaya ako mo try po ko aron kay mabot man ako igagaw nga magdala og casting mo try po ko. Pero nya nang hapon kan dili kay init. Ina makatarong tag video. Sus ko ning higayuna mga sir kay gisubawam ng punta oy tungod mo gani sa kainit sa panahon pero sige lang kay ato radyong enjoy ni nga panahon. Goyog din atong family gid diri mga sir ako magpapa ako mga ugangan ug akong baby. Na hi guys. Hi guys! Gisubawan na jud ko mga sir, grabe. Grabe mangud kay nitog padulong dire. So, since wala man ta nakapaandar sa atong mini boat nga dula. Di pa mo ganun mataktakan ng init no. So, magpalupad sa alamang kog drone para napog ko'y kalingawan no. Nakoy drone og nga oskabo ka ni battery kay nangaguba nagduha. Kabog na lay battery sas ko Ginoo. Kalahutay ba ni ron? Remote full charge pa ba? 3 bars. Kaya yan. Isubawan jud ko mga sir ay. Bali mo ganong inong bugnaw ganyan yung gikan ko nga pas init bagalabang-labang. Bali jong gisubawan jud ko. Akong padron nandito akong papadir nga nang casting may nalaman nato makitag na ba si isda dito. Ano pa na isda dira subos? Nga nata ka supportive. So diring dapita mga sir, kani manggong mahadlok pa ta magpabulat sa init no. Ato na lang pong gisulit na magpalupad ta ding drone nato. Pasensya ay salaman ta ni mga sir kay kung gidalang battery ani usara jud ka battery sa drone kay dugay-dugay namang guning wa nagamit nako na stuck up ra sa cabinet amo ning karon pa nagamit. Pero ang importante dira mga sir makita gyud nato ang view ani. Halakalun! Halakalun! Apir. Ara pa si Ruby si Ruby. Ay mga guys na si Ruby. So kani nga part sa isla mga sir mo ni siya sa pikas nga side nindot jud kay ni siya kay nay mga mangroves nga pwede mapicture-picturean. Nindot jud kay siya. Yaway, travel vlog. Kita karon mga sir, napamagutas Dumaguete no, napamagutas Negros kay. Silang boss de kami titing bago raming nauli gikag Cebu. Grab din ako ning opportunity nga isuri akong pamilya sa Turtle Island no, visit nindot kayo. Diri man ko ni mostly mag photoshooting ng mga kalaslon mga sir. Kanang ilang mini forest sa tunga sa dagat po kasi mo ko sweet mga kadagatan god. Diring dapita mga sir murad jud kog amaw gabagol ball kay wa man day ga recording microphone sa akong camera. So mga sir, kanyang taon-taon, makita ninyo, basog maabot ko yung agaw na, pindugay, boyet! Asa na kaya kayo? Tay! Again, magpatudlo ko og saon paggamit ang casting para mo try po ko og kuha og isda niya. Okay? So atang yun niya mga sir kimsko. Kani siya, simang sa tagamay sa Secure Viners nga theme no, kana bang mag behind the scene ta kani siya, semi-relaxation vlog ni siya mga sir. Semi-relaxation vlog mo ni siya atong aim ane. Oh, kita gani kong isda. Kita ganyan isda dira. So ingani ka blessed ang area sa mga isda. Dagang isda diri. And then tura ang Apo Island, medyo dool-dool na din siya sa Apple Island. Apo Island mga sir, oh. Tesman.
Yo. Yeah. So, hindi akong gipaabot mga sir ang akong best man nga mo'y sweeto aning pagpangisda. So, matawag yun ako ni siya professional fisher or casting. Mao nang nalipay kong naabot siya dire kay iya mo ganing balwarte ning islahan eh. Sinirong kong naabot. Gulong ra gud giwala ning nila kong bugsay. Tadi kay bugsay ang diri. Naman kaya ako ang bangka diri. Ay, buwan. Og sa ganan makabalo, ako po gini siyang igagaw, no? Pero bisag igagaw mino, wadyo ko kabalong diri na din siya kapuyo. Ka-rich kid. Ay! Nan? Grabe na gud akong igagaw ay. Asa man asa ka nang bugsaya? Ulo dito. Awa turtulay la na. Isa gadiya. Wa mo di kang dugay ka mauli diri ra di ka gapundo ha. Tatay ni siya. So mo niya akong igagaw nga otro pong multi-talented. So sa ganahan makabalo nga nung natawag ni Turtle Island, mao ni siya rason. Ngala na pero breeding ground di siya sa mga pawikan. Pawikan sa una. Kaya pawikan, kan man. Kung asa sila gipanganak, dira man sila mangitlog yapog balik. So, dire na sa unang panahon. Ano garo na ra magyapon? Atong March dai daghan. Dili na nga. Okay, so mura dyan na yung matag na kong informasyon. Mo din ni siyang gitawag Turtle Island kay breeding ground din ni siya sa mga turtle. Og makabantay mo mga sir na dyo ko'y ariyo sa Ngabel, napukoy dagang ariyo sa Dalongan. Mo ni naka-impluwensya na ako hasta ni hong tato. Mo ni nakaingon. Mo ni nakaingon. Kaning tato iya po ning patuyang ni matay ni siya. Ako po taong ulog-ulogan hala pataon. O sige na, magsugod na tag tutorial no, kay magsugod na gyud tag pangisdaan eh, kay wa na gyud tay isdag yung nakuha. Pesa na. Pesa na uwa pa limpyo. Nawa yaga kayo nga. So klase na ta sir. So diring dapita mga sir, mangayog gyud tag idea ani niya og unsaon pag fishing or pag casting. Abi man gud na kog tugpo-tugpo ra nig nylon harong makakag-isda, lahi man pud di ay. Muni siya fluorocarbon, muni siya ay para sa pinakatumoy. Gitawag ni siya og leader line. Kanang naadra mismo sa imong reel mo na siya gitawag og main line, which is dapat katong murag laundries or braid line, which is dapat mo gini nakataod sa reel. O di ba nga na jud siya ka complicated mo nang kami sa kong ugangan nga kung papadir ga patudlo jud me kay na intriga na gyud me giunsa niya ni pangingani. So wala sana ko gihurot og display niyang tutorial dire kay naman ni siya Facebook page og YouTube manggod. So napod siya mga tutorial dito mga sir. So ganahan mo mo tan-aw, visit ra mo sa Reg Casting nga page or channel. Salig magkukuha niya mga sir kay naka-champion naman guni siya aning fishing o casting. So mingana na gyud siya ka pro mga sir. Middle finger o ring finger nga gap diri ka na sa kuan. Para reel arm. O di ba? Maayo jud kay ni siya, murag yun mi kay eskwela. Amo nang karon testingan ako og makaya ba na akong nabakoy makuha nga isda. First try. Na, tara. Okay, close na, close bail. Ano nga dito? Ulol! First try. First try no? First try, not bad. Diha, second try mga sir. Hilas kaayo mo rajog na nakuha. Malagi ni patuga na to mga sir, pasikat kunuhay ta pero ang ending wadyo tay isdang nakuha. May pa mag-edit kayo. So mo lagi ni ron mga sir kay medyo wala may kuha dito sa daple. Aw nang ilang i-attempt nga maato sila sa tunga sa dagat kay basig na dito sa lawod na mga isda. Testingan ragon. Mao jud pwede naka-enjoy ani mga sir kay namang siyang kaugalingong bangka. Pwede ra po na mo gamit-gamiton. O kaniday mga sir sagol promote na ni sa kuha sa isla o sa akong igagaw. So if ganan mo visit dire, just contact Reg Casting o ganahan mo maabang sa iyang bangka o ganahan mo maka-learn o kung saan pag-casting. Kani karon mga sir, while waiting atong duha. Gaset up ka mo di ay moy pa. Tig maka kami may makuha ni Paturon. Di ba Bats? Tagwa-taga na ron. Dapat makuha nagtugnos Bats ha. Balik sa kilo. Karon nga ba ya Bats? Se, para makakuha ng isda Bats. Ali, sakay ka boat, ali. O kaning time mga sir kay murag na intriga jud ko unsaon pagbangka-bangka mo nang mo attend po tagsakay. Red casting. Hi guys. Wala siya giingon nga if na Montenegro na boy Kokalyo. You know with my fam and with my son. Hi guys. Timing kay nga nakapalit na rin siya, nakapagama din siya barko man. Iyan na lang mag-tour dire. Oy, coral. Nay kita og corals oh. Coral sa baba. Ano man eh? Balitor sikat. Na?
O kani higayon na mga sir, gapakaulaw radyo taon ko ani. Oy, gaabi kog sayon radyo kining bugsay-bugsay nga hashtag ni sura man guday kaayon Ito sa tinuod ra gyud mga sir ni action ra gyud mi kabalaka kay napunta mi sa tunga og maglibog na kung saan pagmaniho. Ito, right side. Ay, sus ko kinao ka maramag nanilhig og kanang libar. Oh, pero worth it man gyapon na experience ani mga sir, makalingaw jud ang pagbangka-bangka. Sayop mo gudong purmas akong paddle di ay. Ana, thank you, ana. Bino, kapalo di. Ay tura. Ay tura. Hala ka diyan iliko na. Og tantong practice mga sir, makuha ra biya gyud di ay. So patience lang gyud ta mga sir. Yes, easy. Pero don't me, kaning hitabo ani pagkalaylay sa bukton. Pamaol is real. Pwede na kong managat mga sir. Sus, gapang hinambog oroy kayot. Mura jugag siginsa dirang kabuksay. Nadyo lang kami katulog ani ron. Oh, dire ko ta ba tong mga yawa. Datagam. So mga sir, pag di sa kuto batong ginagmay nga travel vlog. O chillax sa takay mo balik na ta sa isla kay mo trabaho na ta sa Siquijor Biner. Munang kani tayo magisulit yun ako ang panahon nga makuyog akong pamilya. O atangi akong sunod nga mga video ha.